Hello, Chairman Jessica Martin Lubguban. No? So, ganina, gikabutiag nga doon na mo'y opisina sa kaning giturnover nga multipurpose building, no? Pinanguluhan, pinaagi sa pagpaningkamot ni Congressman Bambi Emano, ni Mayor ni Nadia Emano Ilipe, o ni Governor Peter Navia. So, unsa may gibati nga ni nga nanaday mo office gyud? Of course, we're very grateful and happy no nga na ubos mi sa liderato ni Attorney Nadia Emano Ilipe o ni Congressman Bambi Emano nga natagaan mi og higayon sa gudang kabataan sa Barangay Sugbongcon o pwesto o opisina sa amuang konseho no sa sagudang kabataan kani mahimong dakong tabang sa amuano sa pagtuno sa tiunay o kanang mga batakang serbisyo ngadto sa mga kabataan sa Barangay Sugbongcon. Of course, we're very grateful also to our Kapitan Edgar Chairperson no sa tuon kay dili man ni mahitabo to kung wala ang iyang pagtupot nga tagaan kami sa opisina sa sagudang kabataan pohon in God's grace and glory. So far, usa pa imuhang dula pa kay hibalaan na chairman nga pag humana ning blessing magamit na ni siya dito? Yes po. As far as I know, as session na po, within this week, ito sila supplies and equipments na ang mismong opisina na dysfunctional na magamit na sa mga tao nga angay mo gamit sa multipurpose. So kaning nga building karon nga nasa imong likod mo na ni mahimong bag-ong Yes po. Barangay Hall. Opo. So basta na doon na po kay mensahe kay Congressman Bambi Emano nga naningkamot gayud para matunol kaninyo ang inyong mga gipanghangyo nga proyekto. Thank you so much, Congressman Bambi Emano, uban ni Mayor Attorney Nadia Emano Ilipe, ug usab ni Governor Navia ug uban sa mga barangay, punong barangay, Kapitan Edgar Chairperson sa inyong hagihatan ng oportunidad o serbisyo ngadto sa mga katawhan diri sa barangay Sugbongcon kauban sa mga kabatanunan nga ubos sa mga kabataan. Of course, kani nga mga batakang serbisyo nga gitumo sa mga mapabilin di lang sa karong henerasyon kundi sa umaabot pa gid yung henerasyon nga maligos mga lideres gihapon parehan namo, parehan nila o parehan nila. Salamat kay Chairman. Thank you.